Agi guys, ako kog baso lang. May sudlan ako salad. Nadaghan na ba kaya na, uy? Ang sabi ni yung badiri, ang sabi niya nang nakaputos naman eh. Ako na siyang giputos og tuyo kay kani ulo para ni sa ako ah. Kaya nung mo dala naman sa kanyang ulo, nga ganina naman ka dala og kuan, tiin. Ang katong tiil wala na toy lagot kay kanina ra man to te. Kini ulo karon na pod ni. Hoy, dili! Di na may mo, ato nang O dili pwede te. Kahinon ta na! Ikaw kanina ra man kang kinaon te. Kahinon na! Pasok na kay ka nahurot na una dagan kay ka bihis. Kaya rin po na sila. Dalon pa ni mo ni ulo. Dili na pwede te dili. Hala! Kalain na! Iyahon man tanan nga ako pa pa man nakadala! Humana te daghan na kay dala o naapa o. Oh. Ato nang bahinon! Dili pwede te dili gyud dili. Nakalain ba na niya? Uy, naungsam na Ayaw na te. Dili man ta akuan. Imo na lang tanan Wala ilugon. man ko nga nag-ingon nag-ilog. Ang ato, tungaon na to na siya para Dili lagi po. Ako ara lagi ni kinana kay daghang dala. Hadla na ako! Na Anya? sila! Unsam na sila! Nya amigo man may sakuan. Isang Nagpate. kamigo! Nya ka na sila! Una sila Oo. bitbit! Nya ko na lang nimo ilugon na lang nimo Dili man! tanan. Ato pa nag-i-share sa ilaha! Dili lagi pwede te dili kay na mo Unsam dala na ako siya! wala pa. Uy! Dalain Oo. ka ayo! Ayaw pagbuot eh. Nga nang magbuot man ka te. Wala po nagbuot! Ah. Ang ako nga ma-share po sa ilaha po! Dili ako ra man ning ulo wala naman og sulod na kinakulik isa ka silupin kay ako'y magdala. Lain kay ka! Lain jud kay ka! Bahala kag malain ka na ko basta makadala kog ulo pa uli sa mong balay. Sige, imuha na na! O sige, mato na po ko kay ako na pud ni. Diti. Di man daw ako kadiya. Oo, ay kabala ka! Kayo, naniguro ko eh! Eh, basin niya, di ta matanggaan niyo! Nay makaroni salad dira. Na! Kompleto ni! Napailikson! Nay litson karon? Uy! Ginoo ko uy! Oh! Muna ang importante. Oh, no? Na, litson na. Dili ta ka ulis balay ni ko litson. Suppose na nay na pud ni wata Oh, litson. yun. Uy! Sabi, Na, litson no? muna kung kana sa imo tikip sa asa ta paingon gid kita mawala beach gid. Aron di ka magutman ba? Muna kung kani mayo ni. Lapay mo niya. Sige. Bilang nakasimana to ni sudanan ni kardi ba? Mga duha ra ka adlaw siguro no. Wala ka adlaw, mamart din na punta surod adlaw. Dito ta. Mayo kinakailog ka, nangilog well, Uy, nangilog ko. nangilog ka. Kilisod po mo ulit tawa. Nakabantay magugay na itong mga kauban at ugay na gabot diri. Mga sirok kay pong kayo. Pero kaya po. Sirok Kanuhara pong ka kayo. no? Mangyayari, thank you so much sa tagbalay nga nagkuan kay GR, salamat gid kayo. Kisugo ra pud ming nanay ani, thank you so much sa inyong tanan dira. Salamat kayo. Oo, di ba? Sa kasi gusto niya mag-invite sa mo din ni Murag mahadlok siguro Kapitana. sila mang-invite siguro sa to ah. Ay lang mo kalimot gyud ha, bisag asa mi mapaingon ayo clip yang beach. Kalimti na lang ang tanan ayo lang beach ha. Salamat kayo para magasinabot gyud ta. May yung gabi sa tanan. Salamat. Taulin mo ta.